Ayaw usba ang imong kaugalingon para lang madawat ka sa mga tao nga dili ganahan sa imuha. Nan, usba ang imong kaugalingon ngadto sa mga tao nga gidawat ka sa unsa ug kinsa ka. Kabalo ba ka? Madaghang mga tao karon nga maayo lang sa atubangan tungod kay naa pa sila gikinahanglan. Pero kung makuha na nila ang ilang gusto sa imuha, itsapwera na lang ka para sa ilaha. Dili mo gud nato kinahanglan nga daghan jud higala. Ang importante, bisag dili na sila daghan, at least tinuod sila sa imuha nga dili ka biyaan sa panahon nga masipyat ka, sa panahon nga kinahanglan nimo usbon ang imong kaugalingon. Kanang mga tao, mauna ang mga tao nga dili tinuod nga higala para nimo. Kay kung tinuod ka nga higala, andam ka i-correct ang usa ka tawo kung nasayop siya. Andam ka mo agak niya sa panahon nga mapandol siya. Ingon ana ang tinuod nga higala. Maayong adlaw. Bye!